hinaot unta nga ang atong paghigugma ug pag-alagad magkahiusa sa gugma sa atong amahan. Aron nga ang makakita kanato, makakita sa atong amahan. Naabay saktong panahon sa pagtabang, saktong takna sa paghigugma, sa pagserbisyo. Miyerkules ron, mutabang ko kay Nobinaryo piya ron. Kinsa may makatubag ni aning pangutanaha. Si Jesus sa atong ebanghelyo karon. Sa iyang pagsunod sa iyang amahan, walay takna nga gisunod. Makita nato ang nagkahiusang tumong sa amahan ug sa anak. Ang paghigugma, ang pag-alagad. Walay mga limitasyon. Mausab unta kita sa atong paghigugma ug pag-alagad. Walay pili, walay schedule. Apan, labaw sa tanan, hinaot unta nga ang atong paghigugma ug pag-alagad magkahiusa sa gugma sa atong amahan. Aron nga ang makakita kanato, makakita sa atong amahan.